Pabalik ang showbiz, Idol Boyki. Kay actually lang, no, ang mga netizens, ang mga fansing supporters ini, although again, nabahin magiging sila, Idol Boyki, nahimuot sila nga finally sa pipila sa ka-updates aning Paris aning inila nga transman singer, Idol Boyki. Ipakita niya ang kanabitawang mga sweet moments ni kauban ng mga transman singer. Kaya ba, Idol Boyki, taod-taod ba ang nawa na ni siya sa limelight? Ito, no? Maragwa sa projects. Sa iya pong Instagram, Idol Boyki, limited na lang po ang iyahang ipakita nga kabahin sa iyahang kinabuhi. Kanang tipik siyang kinabuhi bitaw, Idol Boyki. So, ang mga netizens po, labi na kitang mga Pinoy, makapangutan na kita kung kumusta na baka niya siya, Idol Boyki, no? Kaya ilabi na nga di magina nato malimod, no, nga usa ni siya sa pinaka-talented nga local artists nato sa naghatag o ginindot nga dungog kani adto, ha? Correct. Even I think karon, no? Even internationally, Idol Boyki, o niya nakabuild gid siya iyaha bitong community mo bitong nalipay ta. Oprah ba to siya, Mikey? Yes, and even kang foster po, foster, no? So daghan gid siya ga kumbaga ka ng mga fans nga napurma sa Idol Boyki. Kaya lagi sa ka-talented ani niya, pero karon human sa kanabitong paglabay sa mga katuigan, apil na atong katubitaw nga panghitabo nga relasyon niya sa iyang pamilya, Idol Boyki. Unya karon nga ni go through pagid siya aning iyahang gipili bitaw nga kanang giagian nga journey, no? So karon ang mga netizens nga nagsige pangutan kumusta na kaha ni siya. Kumusta na kahanin siya? Kay nag-pyramid pa ba ka siya, Mikey? Nagpurma ba siya? Lisad, o gabi sa lisad. Pero kung ano, Idol Boyki, ang mga netizens, at least pinagi sa update aning iyahan ding girlfriend, Idol Boyki. Makitaan nga nagpabiling malipayon and even growing and nagpadayon sa iyahang kumbaga ka ng pagmahal sa musika, kinimong sikat nga transman singer. Ato na lang i-reveal, Idol Kenny. Unya, sa susamang higayon, makitaan po dato ang sweet nilang relasyon. So, pasabot malipayon ang kasing-kasing ni mong transman singer. Wanilain pa kundi si Jake Zyros! Formerly, Charis Pempenko. Karon kini din yung partner ko ron, Idol Boyki, kini si Chiza. Mo din siya, usa po din siya ka Filipino-American singer, Idol Boyki. So I think nga, kaya ba nga tungod po sa ilahang taste of love for music, Idol Boyki, mo nang napurma sa ilang relasyon, Idol Boyki. Exactly. So again, ugasa man sa balipayon, and kumusta kayo ang relasyon sa mama, no? Kaya diba murag guba magiging ni Mikey, no? Oo. Ito, isyo ba to sa? Diki, mura masagod ang kuno, ang mga stories kani adto nga probag yung mama ga-controller niya. Mura ganing sa panahon ni Sarah Geronimo katong pagkuan gid ni Sarah J nga si Mami Divine. Sa Mami Divine. I think ka nang maskin og ka na maglantaw sa mga updates sa ni Sarah Geronimo Bateo Chali. Makita na to nga kanang happy sila, no, pero I think wa pa gyud siguro fully nga na-heal bitaw mga samad sila kasing-kasing. Labi na maghisgot ang pamilya. Right idea, Mikey. Ano naman? Mao na siya, no? So karon at least, Idol Boyki, makita na to ang at least kanabitaw nga titik sa panghitabo sa kinabuhi aning Jake Zyros. So happy man din siya, happy yang kasing-kasing. Although again, nabahig niya pa ng opinion sa mga netizens, but mao na siya.